1, 2, 3, go, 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 go. O, mga motor, kaninganing klase mga mananap, mga Korean, kami ito dapat ng tabangan. Kaya ano, mga loy na load ni sila. Pero, pasalamat po kay Kibuhay mo, ginoo din sa earth, ha? Ya, kita na ka. Nga, kulang nila lumag. Bang, inabot nga nga. Wala may ganong niagi mo sa kumpranita, de. Ipang log for nas na, okay na, inyo ano. Okay, tarawang mga mananap pa mga pababaihan sila. Okay, sa klase mga mananap, de. Okay, okay na, babay na, babay na. Okay, ay magka-doktor, mag-technique sila, pag sila, go, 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 go. Okay, lang, ko na, statement. Gana! Sayaw, ma'am, sayaw, sayaw, ma'am. Sayaw ito, ma'am. Sayaw itong pagkitagi, ma'am. Sayaw si Toro, ma'am. Putang ina, grabe manayaw din sila. Ay, wala, nagpasalamat silang Toro. Hulo, grabe, makapitik-pitik ninyo. Nakasay ba mong gaon? Bang, ina na! Nga nga! Bye-bye! Okay na, pag-camping mo na, sige, paningkamot mo dito. Paningkamot mo, sige na, babay na, nila mong nagsayaw. Mayong gabi sa tanan, karon mag-istorya ta sa nahitabo na isyo karon sa Lumad IPS Tibo Group na daghan na suko, daghan na open. Wa ko'y laing intensyon, kundili maglipay. Unya nasipyat ko, akong nabuhiyang istorya. Ang uban nakasabay, nakasabot ko sa inyong gibate. Nagkamali ko sa akong aksyon. Gibuhat na mali kayo. Og nihatag kani kimerasyon sa Turang Lumad APS. Unta sa viewers ug followers, ina nato patason ang mga isyo. Mausab og daghang salamat. Sorry po, pasensya na. Love and respect, Turbagtik. Ang pag-apologize o ang pagpangayo pa sa ilo publicly, dali ra gyud na siya, no, mapasaylo. Pero siyempre, naman ay dalang consequence kay wato bang mangyud siya sa mga tribo nga na-involved ato, sigurado ko mo alma mo kita. So si action taken na ni karon sa gihimo. Waiting for NCIP, no? NCIP para sa ilang decision. Kay usually mo pag ingani mga kuan, i-call gyud ang attention ni Tor Bagtik, no? Kay para at least ma-explain niya. At the same time, siyempre, anamang gid na siya ay kauban nga kung unsa ang penalty na pwede sa iya. So, decision yun. Mag-decision pa. Kung din, ipatawag pa to sila, ang mga tribal leader po nila, no? Kung asa to sila gikan kay Pakibato District or Dalaingo District, mag-call attention pa ang atong mga leader sa tribo. Kay para unsa ang ilang decision ani. Then, with the National Commission on Indigenous Peoples. Asa nagdalong na tribo to? Atamanubo? Atamanubo. Atamanubo. Nakatawag lang nigpansin sa kuha ning video sa usa ka sikat nga vlogger sa Davao City. And yun, nahitabo. Siguro, maayo man siguro ang iyahang tawag ining intensyon nga paghimo lag content niya, pagkahuman ipaagi niya ang tabang based po sa iyahang, kung sa kwan pa ba, kanang sa iyahang bitang forte. Kung sa unsa sa mga istorya or part siguro sa iyahang gitawag og content. Pero usahay makalimot na taba nga ang intention nga mutabang, ang intention nga magbuhat lang og content usahay mulampas na sa boundary. Kumbaga, actually daghan man kitag mga nakita nga mga vloggers, mga content creators or mga influencer nga usahay mulampas na ba sa tawag ini nga boundary. Sa nakita nako, bisan pa og managingon nga the end justify the means. So bisan pag unsa ang imong tuyo pero kay nabuhat nimo publicly. And at the same time, yun, makita gyud nato nga sa terminong gipanggamit, bisag wala kay intention nga imuhatong, wala kay malis ba. Kumbaga, kung nga buhaton to nimo, pero nasulti man gyud nimo, siguro sa imong interpretation or sa vlogger, interpretation sa vlogger nga wa siya nahimo nga dautan, pero based sa mga nakita sa mga pangunahon na og komento pud sa ban, even ako pagkakita nako sa tawag ining sa video mura po nasakitan kay syempre kabalo man ta gani naabitay gihimo nga balaod kining Republic Act 8371 particular chapter 5 section 23. Protektahan sila sa nasod sa estado against sa gitawag og discrimination. So kana bisan pag ang atong intention maayo pero igo naman god, pero hinuon nangay naman gud pud siya og pasaylo. Pero sa kuha lisod, tama tong giingon sa kanang representative sa IPs, siguro konsehal siguro to sa syudad sa Davao. So dapat matubang siya, and at the same time syempre kay naigo naman ang indigenous people community, pinaagi adtong mga lumad nga naapil sa gitawag og sa content. Tanaw na ko mura og siguro basig damage nga pangayoon ang mga IPs ana sa iya. And lahi biyan ng ilang balaod kay based sa Republic Act 8371 na apod na sila ilahang kaugalingong law. So posible nga mangayo dako tag sweldo o dako siya sweldo sa iyang tawag kining content. Pangayuan siya og kining
damyo sa mga IPs bas muda ko na hinuon na. So katong mga termino gipanggamit, yes, tama. Ngayo kaga public apology and yun pres ako mo gini dapat buhaton. Kay sa publiko man imong nagibuhat or nato nagibuhat ang maong damyo sa publiko punta maghimo og apology. Pero tama po tong giingon sa IP representative nga in every tawag ining act and every action naagyo na siya consequences. So yun mag-andam-andam lang si Turbagtik. O ba? Oo, yun. Si Turbagtik. Muna sunod sa tua, nga nagahimo og content, nagahimo og kining educational and entertainment sa tawag ining social media. Careful lang kita always dapat. Nya magunahon na taon si ato ang himuon nga mga pulong, mga actions nga dili ta makatamak sa katungod sa uban. Ilabi na sa kanabitang pagkatao sa uban kay pag oras og kana ni matamakan ang estado nagahatag og dako nga proteksyon ana. So mo na careful ta mga sir mga mama, careful ta sa ana nga butang. So di ta mag-discriminate kay luoy bi agud magkikita ka sa luoy ang ilahang gihimos na gani di ba nagsuroy-suroy kay possible nangayo og tawag ining tabang. Din syempre kita tama po tong gingonitor nga may gani kay nabuhi pa tang singon ani nga kahimtang. Mo na ang ato tabangan di na lang pud nato gud ko ano di na lang gud pud nato kanang mura og implied ba ang attacks sa discrimination di lang pud luoy man gud pud ako sa una pag labi nagpasko na suki nga kuan na koy suki nga kanang lumad nako ang ginahimo pag abot na tanan kadtong mga wala na mo ginasuot dili ka to magtrapo na ha kanang wala ginasuot ang ginabuhat niya pag abot sa mo ang balay magbitbit sag manok ing ikambyo ana so ingon ana ang kuan ingon ana ang tawag ining dagan so ato ang tagaan og respeto isip tao and syempre kita man ta sa ilahang tawag ining kahimtang so mo na ang ato ang tagaan og dako nga respeto dako og tahod kung sa katong paghatag sa pagtahod sa uban mo putunta ang paghatag ng pagtahod niyan ang maong mga tawhana. So kana lang akong reaksyon actually bisan ako nasakitan ko pero nangayo na magpasaylo si Tur. So yan mao lang to akong reaction. And atong iampo pod nga kanang maghimo og mga contents nga again dili makalampas sa katungod pagbati og tawag ining violation ba against sa imahen sa usa ka tawo. Okay?